In Bisaya, we don't say, "You're the only one that I love." Instead, we say, "Ikaw ang bugtong ginamos nga nagpabungkag sa tinapok kong bahaw. Ikaw ang perming gapukaw sa maluyahon kong mga adlaw. Akong kuhaon ang bulan o gipaligid-ligid sa imong dughan. Gikan sa akong kaspa, padulong sa lapa-lapa. Ikaw ra ang gihigugma o wala na ilain pa."